Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanado. Karon day mag-upload sa taog ko ako ang pasultihon. Nya ang suwatan po karon pinadaki ni sa usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangan nga Donald. Daghang kayong salamat ha sa inyong pagkananayong pagpaminaw. Kining drama bahin kini sa iyang asawa nga naong og kwarta. Mga ka-DJ, mga ka-listeners. O di ta maglangan ato nang sugdan ang kul ako ang pasultihon nga ang sender si Donald. Ug daghang kayong salamat mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello! Kumusta ka mo? Yan, sabi niyong alagad si Kanginan, Trifon Morales, and then may partner sa nako diri si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Pamuti karon Tibok Kabisayan ug Mindanao. Asap kita ha. Always say a prayer. Kumusta ka mo tanan? Pamuti karon Tibok Kabisayan ug Mindanao. Ilabi na sa kong amigo diyan napita sa si Jack Samuya. Diya sa Hitapi. Ano, Hitapi naman sa Bohol, no? Kumusta Jack? Maayong pagpaminaw ninyo og sa imong mga silingan diyan napita. Og sa tanan nga umabot nga mga inuntam langsa din napita ni Jack Samuya. Okay, kumusta ka man tanan? Okay, ingon man sa karong mahigala ako si pangumusta na akong amigo kayo nga si Konsehal Montor Tatoy diri sa Lapu-Lapu City. Atong Lapu-Lapu City Konsehal, City Councilor si Montor Tatoy nga way pag-usab ang batasan. Thank you kayo Konsehal, thank you og sa imong mga silingan ug sa imong mga kaparintihan. Thank you kayo sa inyong pagpaminaw usab pagbawas nga sa DYHP. Thank you Konsehal Montor Tatoy, City Councilor of Lapu-Lapu City. Okay. Bueno, ang suwatan po karon itong hatagan og pagtagan, no? Pinadaki ni sa kalalaki nga nagpatago sa nga Donald. Aha. Doon ako may amigong Donald ini. Okay, di ba kanimo? Donald may gala og gini buhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang itong sender si Donald. Kini ako problema bahay ni sa kanang og kwarta sa kong asawa. Pero love ni nako akong asawa, pinangga ni nako. Na problema lang yung kuan niya kung nganong inani ni siya. E nani ano ko pagsugod ang mga pangitabo ha? DJ Mingaw Max ko kantang Rex. Elvis Presley ay. Ay mo to sista nako. Di ara de kong luyo. Sakto mo kani sa angay. Age kana. Okay ra be. Laro ka. Batasan ako gamay. Kane. In this way, it's now. Oy, day! Ano ka po di ay ka, uy? Ay, kata-kata. Kata-kanta ako diri sa silong nga. Kuan kining kurot gali ko usa ka album sa kanta-kanta taon. Ang sa album yun, grabe hasad ko eh. Di ka. Di ka ha. Di mo kamto. Di ka ha. Ano mo ka din pagabot nako? Ay, diha na ko ilang, Ilma. Bingo rin sad ka. Huwag mong kuy lingaw. Di ba, gihna naman tika nga ay pagsigduan ng bingo. Unsa man day gusto nimo, ha? Magpungko lang ko din is bahay, ha? Direra ko.
Imo kong tanggungon diri. Maburyong ka ng kalakiha, Donald, uy. Unsang taon ka blita oy. Ano maburyo magdagdag mo trabaho on dis bay gusto magini mo. Manglaba ka, maglungag, magluto. Mana in town, uy. Kadang gipanghinganlan nimo manana. Nabuhat ko na na. Maubitaw nga mo adto kos ilang ilma kay wa na ko'y trabahoon din sa bay. Bida, dili ka pwede mo pundo dis bayay di ay. Ikaw kuno'y pundo dinis bayay. Aron mahibaw kag unsa ka pait nga magtungok lang dinis bay. Ikaw, ikaw. Ay, ikaw ba? Ingalagyo ko. Nga, lagan yun ka. Lagan yun ba, ka. uy? Lagan Be. ito ka. Oy, sige limot-limot. Asa na imong sweldo? Unsa? Di ba sweldo ra ninyo? Hapit ko kalimot ha. Bitaw, sweldo mo dahil rin. Nya hain man. Ay, kung ingna nga, overdraft na sad ka. Bida bayaan Pag sultig, di mo kaya. Uy, kay mantrabaho ko. Ikay bilin din sa bahay. Ako'y trabaho. Gamay na lang din eh. Gibayin na naman ako para taon sa lungon ba, St. Peter. Asa lagi mo sweldo? Bigday ng asawa na. Hindi ko kalimot sweldo na. Unahan ko perbi. Unsa na sa Ay. imong asawa, ha? Nasaba man mo ganiya. Adaan ngita la sweldo taon na ako tay. Suko dugay na kong hatag. Kuratan kang kalikugtong ano. Ako an kining Unya, oy. Imo sang gihatag. ako lang ihatag tanan day. Para wa ni saba. Gihatag ni mo tanan. Oo, gipakayo man. Imo sa nang gianad, manggod. Tayo swing. Hoy, Donald, hoy. Ay, may nabantayan na ba ko ng imong asawa? Ano ang tayo swing? Murag na buwa ang naraban na sa bingo. Usay, dili na lang nga ni magunaw-una sa among paniudto. Di siya nga dapat yun to tay. Dili na maguna magluto sa paniudto na to. Palitan rami anak niya og lutong daan. Oo. Ug ato rin Siya di ay. Libog ko ni da, bida. Sige, ato rin sa mukha ni tos bingguhan. Bida na yabag mo yung bayhan na, oy, na yabag. Day, ato na ko. Oh, sige ga. Pag-amping. Asa man akong baon? Na, hala, wa ko kaandam dong, uy. Wa naman ko'y maluto di sa ref. Siwa, kagapon pa magkanakumpra taon. Hala, uy, pila man taon to, uy. Ato na lang kaon sa imong trabahoan. Unso ko palitsun ang taon dito na, taga ilang taon na rin para palitsunan ba? Na, plate ni mo, oh. 30 pesos? Pila day plate, 30, minimum na. Mao gani, 3 sira, supra pa na. 26 good, back and forth. Napakay sobra nga 4 pesos. Ita sa di mo goy, sobrahi sa taon na, noon sa taon kay. Ako pa ni Udto taon, wala mo ko'y baon ha. Asam ko para ni Udto. Ay, pangutang lang sa dito, good. Blita ka. Lagi, total, bayaran mo ito na ni mo inisweldo ni mo. Pasmuhon man taon na mo ginuo ko di mo blita. Mangutang gani. Unsa pagkapas mo kung mangutang ka? Mukaon ka, mangutang ka. Unya di magpautang, pas mo. Imposible ka, ina. Uy, naawa ko na magtrabaho, good. Imposible di ka pa utangon, diha. Sige na, kapuyan ni mo matug, pakog balik. Ha, paitas live, oy. Ready na mo, ha? Saban. 5-5 lang ka, 5-5. Ato! Hoy, tulog ka card Ako, binoko, 5 ka card. Tagay. Grabe hago ni mo, Mari. Isa na yung imo, Mari. Pamugas. Tagay. Uy, para bayad na sa utang sa bugas. Ama ka, Mari. Oy. Saban niyo, larga na, saban. May karda ka na, nawaray mo dugang. Okay, Dali, oy. Tunaw ko na paminaw, ha? Sa mga bingo, ha? 300 pesos lang, ha? Larga, bula. Uy, binok, kinaya, binok kayo, paspasahin taon, uy. Saban na, paspasan. Larga. Hop. Larga. Unang bula. L-O. G-O. L-O, sabi siya, eh. Logo sa bulap, eh. Para. Logo. Langgi, antipara ni Lulu, nga way bildo. Logo, una bula. Witram B. Ati para lolo, gaway bildo, ha. Numero 8. Malasa na ko rong adlaw, eh. Malas pagid Mari, katulo ka na kabingo. Ako, bisag usawa, gyud. O lagi na kabingo, lagi ko katulo. Pero, ay, gisitsut man sa dako. Taglima, good ka-card ako, good. Pero wa, good, ay, dali ra kay may hubas. Hurot pa akong 500. May ganyang imo kinintos. Ako, 1,000, hurot. Ay, sige lang, ay. Naman ko'y kuwat ang maabot og ma.
Ay, pautangan niya ko, Mariha. Ilisa lang di ka inigsweldo ni Donald, ha? Pila may imong wamon? Usak libo lang. Ay, Daibleta. Tay. Unsa man wa pa si Donald? Na, dugay pa to tay, uy. Kay daan tong niingon nga mo overtime siya ron. Mao ba? Nga naman day, tay. Nakaluto na tagpanihapon, day. Aw, na ano, ay, nakalungag na ko. Unsa may sudan na to? Nagpalit kog munggos, balik G's. Uy, kagamay gud. Kaigo ka na nato. Ikaw ra may mukaon, tay. Ikaw di ay. Busog pa man ko, tay. Sige, tay, kaon lang diha, ha. Nang may kanon og sudan diha. Kaon lang nag-imo. Mubalik pa ko sa ilang mariilma. Sige, tay. Ay, naunsa naman ang babae na eh. Nabuang na ng bingko. Dili lang mukha or kay magdali at tus bingkuhan. Dili na ni maayo na. Kinahanglang mahibaw na si Don. Asiblita, tay. Ay, tuwa na sa bingkuhan. Ah, Oy, Donald. Badlunga ko na ang asawa ni mo. Ay, nay. Mula ka na lang ng way kaon-kaon. Oh, wala ito mukaon. Ako ra ni kaon, yakong ipalitan og munggos G's. Oh, may munggo sa sudan mo, tay. May Mao man na iyang ipalit. Wa gani siya mukaon. Siguro lang kuno ko niya. Toto, milakaw na. Isiguro ka niya yung munggo sa iyang ipasuan mo? Asam niya kung sweldo nga hatag na kung niya. Oh, nahuro siguro sa bingguhan. Bida ka na. Karol lagi ni Muli, ni. Asa mo kuno ka? Apaso na na ako, tay. Dili na ako mapuliyo na paton. DJ Lax Remix. Okay. Oh, salitang bigi hapon, ha? Okay. Uy, naghinambid ang tunto, ay. Bisan og web niyo to. Numero 4! Oh, nanay, linggo. Nanay, ay. Tay pa. Dapat ay usa. Nahak ni diskasi ay, unsa man ni ay. Ay, isa. Ahak naman ni si nang blita ay, dun sa bibi. Di na ako bulahon usab ha. Ako lang basahon og balik ang mga nagtigawas ha. Para na makuan ninyo gyud. Sige paminaw ha. Ahak ani pakakidlot ani ay. Okay ha. Okay na lang blita ha. Wala pa may gawas ka 38 na ha. Waiting ka sa 38, waiting ka. O lagi, balik-balik. Abi mo na og daog na ko. Okay na, ready ha? Hala, di. Di ko na. Oh, tanawa. Apas-apas pag kagod. Wala na ko kadaog, leche. Ilam niya, suko-suko, pinong ka. Ida, mudmo, tayo noong kakaroon niya. Nga naman kaya, apas-apas man ka. Mutan na, magagano ko. Ano gani? Tungmol tayo na buwan, nakagman. Duwa na? Tiwa na duwa. Mulisbat? Bisa ko saan ba mo magsabot? Bata! Wala yun ako badawa akong asawag bingo taon. Pero usa kadlaw na. Oh. Ano ka murag luyaw ka? Kawan sa luto diha. Kay di madahas ako lawas. Mala ko kailan tanon. Mamatay gali ko. Ikaw na bahala na ako. Kadahan biya ni mo, mistorya mo kay ginana. Mamatay na tingali ko kay bisaron sa awin. Wa may lami kaawin. Haba di ay porbida sa di mo. Ano yung sigang TV? Guba na na? Ambot lang. Kanahan eh. Ay da. Wala giagas tubig. Gano'n man eh, ha? Naputla na ta. Ha? Oo. Ano na putla ba ta? Ano kiyata di mo para bayad? Asam na ito para bayad sa tubig? Napildi sa pingko. Bayad ko rin, te! Napildi gapon sa pingko. Bungi karoon ako yun. Ano mabungi man ko dong? Tungos ko! Ha? Bungot sa ito'y. Asa naman ka, Donald? Trabaho na ko, tay.
May agas ang tubig, do. Putlan tatay. Wasan lagi mo sa lida ang TV. Naguba, ni. Putlan tas kurinti tay. Unya, nga nang murag luya magkakaayo nga. Ha? Pabalik naman gihapon kung mabayra na. Nga nung madig maputlan ta. Nga, kuan, dili ba ni bayad man ka? Nga nung naputlan nga, nakabayad man ka mo. Wa bayris panuhak kong asawa tay. Ha? Nga nung maguno? Pildi ko nus binggong kwarta tay. Mayo ka di tay ha. Kung trabaho ta. Watay kaligo. Kay way tubig. Mulakaw ta. Watay pamahaw. Kay way bugas. Mutrabaho kong maglakaw nga way pildi. Burbida. Mayo ka. Mao ni akong problema taon ron. Pida, saom ni na ako kasawa taon. Ha? Kung kamo kuno'y pasulti, palayason ko niya ako kasawa. Ha? Kamo, sa'y kasulti niyo. Bam! Nabaliyas Bible nga, giput lang mga kurinti, suga, way kaon. Tungos bingo? Be, basahin ko ko niya. Donald. Good morning, Alan Goliar. Braga, kay ba ako taas sa inyo energy? Diba? Tungod kay ninom kang Don Pipi dito. Ano yung mag-inom? Don Pipi ho, Sid Panyawan Coffee Mix. Ma'am? Ha? O sa'yo mag-inom nga kapiron? Ay, Sid Panyawan Sid Coffee. Panyawan Coffee Mix. Sige, the best Atong kayo. giparisan sa Pig Pie Pig pie ni Bambina. Nasa pig pie niya, nasa GI dug pie. Lami ng dug pie. Dug Pie ayo, Roy. Di ko na Dug Pie, oy. Bitaw sa tanan mga nabati na to karon. O mga bata, inom gyud mo dun Pipi Tablia. Padung sa eskwelahan. O nya katong mga Paulinos. O sa to ati Paulinos Gigi. Macaroni Crunch. Paulinos Tasty Macaroni Fish Crunch. Cracker. Oo. O Giyema Obi Espesyal nga gihimo sa Diamond Food Trade Incorporated. Palit mo. Mao na the best kay natong bawnon mga bata ha. Padung tayo sa eskwelahan. Salamat kay Ate Gigi. Og salamat po sa mga tao nga miadto sa Happy Mart Bactan, Happy Mart Mandawi, ay Happy Mart Colon, Wadluna, ug Tabunok. Thank you kay ninyong tanan. Salamat kayo sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat sa iyang Miguel Foliar. Fertilizer, good morning ni mga tao. Og sa tanang mga Tulidonon, basta Tulido, Kuya Nig Pipito, Dudong GR Pipito. Thank you kayo sa inyong paggamit sa inyong opisina sa tuang SED Panyawan Coffee Mix. Sama sa opisina po ni Vice Mayor Choy Asnar, Sir Ricky Asnar, nga paborito kaniyang SED Panyawan Coffee Mix. Og ni Sir Ryan Kanki, ang tao nga dali na itong maduol diya sa opisina ni Vice Mayor Choy Asnar og si Ma'am Kasmer. Bao na ato ang dali nga maduol, mapabaraygan kay bao na sila maduol ni Vice Mayor ha kay tungod sa kabisi ni Vice Mayor mao na magsigig lakaw-lakaw tungod kay ato Vice Mayor dali man kay na nato kay istorya, dali kay nato masabot-sabot man ay wa man gyud arte si Vice Mayor Choy Asnar probiyang sa taon. Mao na nga sila si Ryan may maduol na to diha. Tali sir daan. Good morning ni mo diha ta og sa ato ang konsehal diha sa Tabunok ug sa konsehal nato sa Cebu City si Konsehal Frances Esparis. Pagkoy. Pangkoy. Good morning ni mo diha dong sa tanan ni Pugihan, buutan, konsehal. Sigig inom sa ato ang Sid Panyawan Coffee Mix ug sa iyang asawa si Daynaring. Naring. Morning ni mo diha day. Espares. Oo, nya sa tanan atong mga kaigsunan o labi na gyud sa mga tao ni Ma'am Ninin Moreno at Press ni Sir Oo, Ricardo Ma'am Moreno. Nenen, kumusta ka, Ma'am? Sa kadiha, Sir Ricardo Moreno, Ma'am Nino Moreno, Father Tami Ugpo, Father Joshua Kaduna, Father Dundon Barok, Father Ray Mumalin, Father Darwin Gitgano, o Father Andy Satura, Father John Parajang, Father Randy Figurasyon, ang atong mga suod ng mga pare. Barangay Kapitan Albert Bompa. Si sa Dong Albert Bilisan, Bompa. buutan natong amigong Kapitan, Barangay amigo na to, Kapitan pero buyag na tao, si Inday Joyce. Bompa. Ma'am Joyce. Si Inday Lia po, yung manghud at Oo, Press. may adlaw sa tanang Bilisan. Taga-Pilisan. Taga-Bilisan. Usa sa mga Thank you. konsehal ni Dong Albert Ate Press, isuon. Ay. Good morning, di ba? Konsehal Bumpat, salamat kayo. Sa tanan, Ate Press, salamat sa'yo. Okay, Ate Press? Okay, ug ako sampa salamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule
capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, nato, katutas, sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw gyud katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Unik pa ni Udo maud kapon, usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Magyapon nini kaon nimo sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang neto na problema kaayo bahin aning kidney ug UTI. Ayaw na mo kahadlok tinataangay mag-uol. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong gibati, bahin aning kidney ug UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney ug UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O, gato mapalit, Ate Pres, asa? Ang mapalit ninyo, ang Kogon Herbal Capsule sa butika sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy o sa Queen's Pharmacy. Okay, thank you kaya Ate Pres. Ug sa tanan po na itong mga kaigsunan nga migamit sa itong #1 haplas. Thank you kay ninyong tanan. Kanang mga pandakit sa itong kalawasan. Simple na kina sa itong sisiw, kina sa itong panyawan. Kanang mga kutos kabataan, ay simple kina. Tikangkang na maigo sa itong panyawan. Panmuhot, pamaol. Panakit sa kalawasan. Kaning disminurias kababay na ano niya kini atong dapi-dapi nga magsakit gyud tungod sa atong paglingkod og denive hapli asil na ninyo sa tuang sed liniment oil the best kay na ato ang sed liniment oil haplas kini atong mga kiting kini ato ang mga bagtak nga bikugan haplas sa sed liniment oil nga tinuod gyud mo tabang nato dengue ili kay pagyutana kun mga haplas ta sa sed liniment oil nga anhara mapalit sa butika di ba Kuya Gili? Tinood na gams. Sa ato dyan na balik-balikon mga igsoon. Nga adto ra na mapalit ang ato bantugan kay epektibo kay haplas Sed Liniment Oil sa butika ra gyud. Butika rin kita, mga ison, butika. Wag yun na gibaligya sa gawas. Matod pa sa Binisya sa Cagayan, Gabs. Wag yun na ginabaligya sa gawas. Wag ginabaligya. Patsada maginagwan. Si Dinmentel. Grabe kayo na eh. Basta na mo, agi galila, lakagon ako. Basta mga ison na. Wag na gibaligya sa gawas ha. Sa butika rin na. Sa butika rin na ginabaligya. O di, doon na sa tayo option, Gabs. O layo tas butika panaglitan ba, Gabs? Ato ta sa Facebook. Nya bisitahan na to ang page sa Sed Marketing Panyawan Herbals Incorporated. Ana na siya. Nya type na to ang Panyawan Herbals mga gala. Nya di na to kalimutan nga atong i-like ang page. Yun, nya di pakita tanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products sa seed marketing mga gala, diha na mapalit na po na to sa Shopee. Doon. Panalitag layo ta. Nya watay musugo. O nilata Shopee. Kay mao original. Shopee rabasan og ang butika. Ana gyud ha. Okay, sabot na. Pero ang naay mga fake, lakagon gyud na to ha. Okay. O ako ba lain sa ako doklon yun na doklon. Tiltilo na ko kay binuang lang ila. Binuang ito. Madawat atong products. Ana ra gyud mo sa butika palitan na ato ang Sed Liniment Oil ha. Butika ra gyud. Sikat gamay ato ta sa Shopee. Ta sige ha. Okay. Si Kuan Gab si sa Badilan Mandawi nakita mi ni Francis Figueredo. Ang iyang ama niya pero ang iyang ama si Emiliano. Nya Senior Dodong Junior ni siya, Gabs. O siyang asawa. Salamatan na to ang Bayarkal si Teri ni Ma'am Faye Bayarkal o ni Sir Uji nga kanunay gyud na silang monggamit ay kapoy mo tawo ng lawat sila Ma'am Faye. Mao na mga adto alas 10 magpaplas na siya, Gams. Alas 10 sa buntag adto sud sa kwarto niya paplas na siya. Kabalik na siya mga alas 11 na kay ting paniudto naman sad. Mao na nga mga plus yung Sed Liniment Oil. Thank you kayo Ma'am Faye Bayarkal. Salamat kayo. Sa taxi sa Gams, taxi ato mga taxi driver. Noel Caballero, taga Carmen Cebu, Si kuan di ay si ato amigo si Ma'am Bilin Lariosa sa kuan ba Nancy's Balbacoa.
Doon suod na. Mato niya ta balik. Belen, thank you kayo. Salamat kayo ha. Thank you. Salamat. Okay, sa tanan pong mga nagtrabaho diya sa Dances Balbacoa. Thank you. Salamat. Thank you kayo. Bam! Thank you! Kumusta dito na ako anak-anak niya sa Simangan Ormoc Leyte? Si Alan Dumagit. Alan, kumusta na mga bata? Namin yun ay mong kabagwangan. Dako pa tong sapa sa inyo. Pwede naman na maligo, no? Mr. Alan Dumagit, si Maintusan Tourist Ormoc Leyte. Okay? Kanang na ang mga bata, ha? Panitang namin yun na ito yung mga anak, ang mga po, siguro gano'n na itong celebrity ko, Chick Beauty. So, Alan, kanang na ang sa yung buntag, mas maayo, aron mahungaw ang mga init, mga alisngaw, mga init sa ito ang lawas, no? Yung manusab kanimo din na Dr. Jeffrey Del Socorro sa Ormoc Yapon, Ormoc Leyte, and Mr. Eddie Del Socorro dito sa Valencia. Ay, kumusta di ay si Ligaya o si Jimmy Moneva sa Danao? Maintain naman ninyo ha, sa celebrity ko, Chick Beauty. So, apan talang bahin, Jimmy and Ligaya, salamat sa nigihatag na medical support, no? Thank you. Ma'am Merna o Sir Sammy Lauron sa Summer Shoes, wala dulit karkar. Thank you. Ang mga staff, ang mga trabahador na ito, di ayaw kalimot atong celebrity ko, Chick Beauty. So, tungkol sa mga sangkap nining glutathione o papaya extra para magpabili kitang younger looking kutis artista, kutis porcelana. Ayaw ka mong kalimot dili isan mag-dry ang inyong skin. Pananglitan nung doon ay mga dry skin o doon ay mga skin problem. Muripero sa kining atong sabon sa celebrity ko, Chick Beauty. So, apan mas maayo nga dili mo na naigisuro yung kay pasag na mo offer nga uy barato na ni original ni ayaw gyud punta na mo sa botika ha Butika lang yun. Bam! Kumusta ko ni Sir Sammy? Sir Sammy Lauron. Yes, si Sir Sammy Lauron. Ni Ma'am iyang asawa? Merna. Ma'am Merna, kumusta mo diha sa imong mga tao diha nga kanunay nagbuhat sa ato ang mga nindot kay nga mga class sapatos ug sandal. Salamat kay nimo diha. Unya mga kaigsunan pod ang toxin mo imo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Kung madaot ka diha blood cells tungod sa toxin mo ni hinungdan nga mag-antos tag sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban para to mga balatian. Busa kinahanglan mo inom gyud G-Detox Plus herbal capsule kay kini usa ka natural nga detoxifier tigwag tang sa balatian unya mo tigwag tang sa toxin sa tong kalawasan natural kini nga remedy unya puno ba gyud sa nutrients nga mo makapaligon sa atong vital organs aprobado kini sa FDA registration number FR 80715 busar mo og tang mga toxin sa imong kalawasan nga mo ilungdan sa imong balatian ug karon ligon gyud kadunay atong vital organs inom gyud ta bata kadlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kini mutangtang sa toxin sa ato ang kalawasan. Ate Pres! Okay, ang sedo na ito kadlaw. Si Dudong Donald, Ate Pres. Donald. O, kanis Donald, Ate Pres, kanang na problema po taon ni siya. Siyang asawa taon nga kada bang ugwa siya, si duwag binggo niyang karta taon nga sweldo niya, mahurot ng taos sa binggo. binggo. Loya, Donald, oy. So na ko'y amigo nga si Bay Donald Gonzales, tumbuutan na ng bataa. Pero buyag lang imom na pagbangkon, Ate Pres, no? Pagbangkon ni Donald. Apo na nimo pagbangkon. Mrao. Kay inahanan na akong pag-umangkon. Apo na ni Donald. Mo na buutan. Pero Butan buyag. kayo. Lain po to si Par Donald po katutagiya sa Naldrets Bakery. Thank you kayo Par Donald. Bugoy ginis Par Donald po. McDonald. McDonald. Unya kaning usa ka Donald po dato nga ato araw sinder Ate Pres. Na problema siya asawa kay ang iyang asawa siguro Ate Pres laayon siguro mo nang magbingo taon. Uy, buhat? Hindi, umana siya Ate Pres. Umana siya laba, umana siya pero way anak. Wa siguro, manang wa siya. Uy, anak mo, tingali na mo. Musibat siya, lingaw-lingaw ba, no? Mingaw, no? Mingawon man siya. Tinuod na, no? Pero, gulyat, okay raman tingali ka ng bingo, malingaw ka, pero ayos sa palabiing nga, ihurot na lang mo, tanan. Maunay diferensya. Kung mapildi ka, hala, abay tao, Maunay na mapildi, problema maglagot, ipanguan pa yun nila, aron mo makabawi. Limbang kapag paagas yung tubig, way agas tubig. Dayon. Gasilidag TV, wam silidag TV, kay putlang suga. Ay! Ang tubig na putlan. Ala, Lakaw siya. Way, kaon siya, way bugas. Wa lagi Ate Pres. Wa tanan? Lakaw siya, kay trabaho siya, wa siya plite. Ala ka. Luoy taon Donald ay. Taon sa day. Pero bam, unsay babasa na to diha, bam? Kay ningon ba ni siya na bay babasa diha nga akong asawa bingo pildi sugaruls urot ang kwarta. Saan niya bam? Puro ni sa New Testament. Okay. Hebrew 13
verse 5. Aha. Ayaw higugmaa ang salapi. Kinahanglan magkontinto kamo sa unsay anaa kaninyo kay nag-ingon ang Dios. Dili ko gayon kamo biyaan o talikdan. Matod pa. Lain pa nga itong basahon diri sa New Testament gihapon diri sa unang Timoteo kapitulo 6 verse 10. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mao'y tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian nahimulag na hinuon sa pagtuo ug nahiagom sa daghang mga kagulanan. Aha. Ano diya, no? Sa English, ano gingon nga? Sa to per, money is the root of all evils. Sakto na. Sakto na. Pero Mato pang itiban. o palingon sa kumigo na kumpare Goliath, dili gina mo ay hubad, ang buto sa budana, ug daghan kag kwarta, giunsa nimo paggamit. Ug gigamit din nimo, Money is the root of all evils. Tungod kay ang money, makapahimo man nimo usahay dautan. Mao na kay dili mo gamito og tarong, pero imong gamito mahatag ba kag parani mo ipakaon mo masyopaw sa mga trabaho, mga kaubas trabaho. So gigamit nimo sa tinarong. Grabe ba kanang imong buhat nga tungod kay kwartahan ka na? Di ba? Magkuha na kag Tinuod na. nga kuha. Pare kung Kuya Gili. Kausaban, tinuod na, oo. Kuya Gili, lain po ni Ate Pres. Ano man? Siya may gastuan sa babae. Hi! Yaya, good. Vitamin. Kuha siya gasto, Ate Pres. Kuha na siya bayad ng kwarta-kwarta. Oh, siya, oy. Wala, no? Wapa, tagsaon na kinabuhi. Duha pagbuok. Pretty boy gastos. ka lini, pretty boy. Oh, pretty boy. Pretty boy. Baby face mong gudis. Kuya Gili. Mabalik ka to is. Ibawon mo na sa giligan. Ibawon na sa giligan. Binuang. Gibi na kakalo. Lagi nang iya ka ang mga babae makagasto niya. Di ay. Bangko pa sila nga to. Nangaon pa sila dito. Manila Restaurant. Bangko pa, Ate Fresh. Di ay? Bangko pa. Mabalik ka to istorya lang. Okay, balik ka ba? Kanang giingon bitaw nga kanang pagsige niya sugal dito pingguhan. Nya moingon dayon i-apply nato ang money is the root of all evils. Kanang tinuod ba na sa nga kini ko nung pagpanugal Ate Pres labi na kuno ng madyong kuhiton ko na imong kitting laki Ay, depende, depende nimo. Mao pa? Kung magpakuhit ka sa imong tiil. Ate Pres, maduwa sa niyo sa madyong kay para malingaw ni siya pero wa may mukuhit niya. Wag mo kuhit. Ludon man sila. Dili. Wah, adi saon na Ludon sila kung magkuhit. Saon na ba tong bata pa kay kangandot kay tanaw. Pero dito istorya lang. Maraming patay sa iyo saon na. Ayaw nagisgot eh. Lan, dito istorya. Pero wag mo kulkog dito sa laon, Ate Pres. Ay, magkuhit. Dito istorya kanang kini iyang asawa gyud ang putlang ikog kanang iya pagkamahiligon sa binggo tungod kay ang ugangan usay palitan lang munggos Jess. No ba? Yang sa kalibo ng pilis bingo. Dili sa baayo ay mo panimay wala matiman kay imong asawa to bingguhan ngilad kay paminaw. Iso daw kuyaw na kanang labi lang na siya anak. Kanang magbingo bang magihigayon sad nga kanang mapildi na siya pahulmog kanang puhunan na yang tupad baron ana. Naay maila-ila. Labi lang Ikaw ba naay makaila-ila nimo unya mo kuan pod. Ang membro sa das malo. Bam. Membro sa malo. Malo ibon ba? Ng mga babae sa una. Bilo ko malo kung kumangkon. Payo! Balik po tang kingon ni Ate Priscilla nga kanang tungod kay daghan kang kwarta, matintal kas magbuhat og di maayo mo sabot niya na. Pero tinuod na Ate Pres. Nga naman. Kanang magsweldo ta. Sweldo sa kanang tama sa DOHP. Sweldo panyawan. Daghan kay kwarta, nagakal kong kwarta. Antod karon. Iglakaw na ko kalsada. Tanang laki, gwapo. Wala kwarta pa kabating na mga laki. Gala ko ay puzzle, Tihon.